Patay ang managsuon nga mga bata human makuryentihan sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Suba, Bayawan City, Negros Oriental, pasado alauna gahapon sa hapon. Dead on arrival sa Bayawan District Hospital ang mga biktimang nag-edad og 15 ug 13 anyos. Sa investigasyon, naglakaw ang mga biktima pauli sa ilang panimay sa Purok Ipil-Ipil sa Barangay Suba, Bayawan City, dihang nadakinas ang maguwang nga babay. Sa tinguha nga dili siya mabundak sa yuta, gikupta niini ang nagyungyo nga service drop wire. Apan tungod kay adunay paksit ang service drop wire, nakuryentehan ang dalagita. Pagkakita sa manghod nga nakuryentehan ang maguwang, dili usab kining miduol aron bangunon. Apan siya usab ang nakuryentehan. Gidali pagda ang duha sa Bayawan District Hospital apan wa nay kinabuhi pag-abot sa tambalanan. Mato ni Police Lieutenant Colonel Joson Paralag, hepe sa Bayawan City Police, nga nagpadayon pa ang investigasyon aron matumbo kung si kinsay angayang manubag sa insidente.